Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa tong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang tibok dapit sa Mindanao makasinapi sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Tungod kay nakagawas na sa atong PAR kon Philippine Area of Responsibility ang usa ka LPA. Apan posible gihapon ang flash floods o landslide tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto sa habagatang kasadpan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw sa Tangub City gilauman ang ulan ug thunderstorms uban sa usa ka taas nga posibilidad kasarangan nga ulan ang gitagna. Ang pinakataas nga gipaabot nga temperatura kay kasarangang init nga 29 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay nindot nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganihang alas 5:30 sa buntag ug mosalop kini alas 6 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumakaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang taob kaganinang alas 6:19 sa buntag, unang hunas unyang alas 12:48 sa udto, ikaduhang pagtaob unya sa alas 5:56 sa hapon. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Resteliador, una ang Ginoo.